Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 4, versikulo 5. Roma Kapitulo 4, versikulo 5 ang giingon diri: Apan ang tawo nga wala magsalig sa iyang binuhatan, kundili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Gusto na akong dadon ang inyong atensyon sa mga pulong nga makaplaga ni ining bersikuluha kining nag-ingon nga siya nga nag-isip sa makasasala nga walay sala. Alang kanako mga kahigalaan, katingalahan kaayo kini nga mga pulong. Wala ka ba makuratan nga adunay mga pulong nga ingon niini nga nahasulat sa Biblia? Kining giingon nga siya nag-isip sa makasasala nga walay sala. Actually, mao kini ang kanunay giprotesta sa mga tawo nga nagdumot sa mensahe sa ebanghelyo nga ang Ginoo kuno nagluwas sa mga tawong dautan ug nagdawat sa mga tawong hugaw, bisan pa ang pinakahugaw sa tanan. Apan mga kahigalaan, nakita ba ninyo nga wala gilimod sa Biblia kini nga akusasyon? Tataw hinuon kaayo kining gideklarar sa Biblia. Pinaagi sa sulat sa iyang sulugoon nga si Pablo, ilalom sa gahom sa balaang espiritu, gidawat sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon ang titulo nga siya nga nag-isip sa makasasala nga walay sala. Iyang giisip ang makasasala nga walay sala ug nagpasahilo siya sa mga tawo nga angayan untang silutan. Naghatag siya og pabor sa mga tawo nga dili takos sa iyang pabor. Di ba baliktad kini sa kasagarang gituuhan sa mga tawo ug posible nga apil kaniini higala nga ang kaluwasan alang sa mga maayong tawo, nga ang grasya sa Ginoo alang sa mga putli ug balaan nga mga tawo nga gawas nun sa sala. Gusto na kong himuon kining personal higala. Posible nga misantop na kini sa imong hunahuna nga kung buutan lang unta ka, kung maayong tawo lang unta ka, ang Dios magahatag kanimo og premyo. Apan tungod kay nabahati nimo nga dili ka takos, wala nay pamaagi pa nga madawat nimo ang iyang pabor. Kun mao higala, makuratan gayud kaayo ka nga makabasa og teksto nga ingon niini nga nagaingon siya nag-isip sa makasasala nga walay sala. Dili na ko matingala kung makuratan ka, tungod kay ako mismo nga 21 na katuig nga nagawali mahitungod sa grasya sa Ginoo, nahibulong pagayod gihapon hangtod karon. Mao gani nga tamis kaayo alang kanako ang alawiton nga Amazing Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Nga kun atong hubaron sa Bisaya, grasya nga kahibulungan, pagkatamis gayod nga paminawon, nga nagluwas sa daotang tawo
sama kanako. Di ba makakurat kaayo nga posible di ay nga ang Dios mag-isip sa makasasala ingon nga walay sala? Kita mga kahigalaan sumala sa natural nga legalidad sa atong kasing-kasing. Kanunay nagahisgot sa atong pagkabuutan, pagkamaayo ug pagkatakos, ug ato gayog gikuptan ang pagtuo nga adunay makaplagan kanato nga makapahimuot sa Ginoo ug aron iya kitang tagdon. Atong giingon sa atong kaugalingon nga butan man po kong tawo, di man ko kriminal, wa man ko nang abuso sa uban. So ang Ginoo nay bahala kanako kung iya ba kong luwason or dili. Mga kahigalaan, karon ang Dios nga nagtan-aw sa atong kinasuluran bisan pa sa atong mga pag-ilad sa atong kaugalingon nga maayong tawo kita. Nakakita gayod sa kamatuoran nga walay bisag unsang maayo sa atong kinasuluran. Ang giingon sa Dios sa Roma kapitulo 3 bersikulo 10, walay maayo, wala bisag usa. Nasayod ang Dios nga ang tanan natong pagkamaayo hugaw dinug-an nga panapton lamang sa iyang atubangan. Mao kanay nahasulat sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Ug mao nga mianhi si Jesus sa kalibutan dili aron pangitaon ang maayong mga tawo tungod kay walay bisag usa nga maayo, kundili aron luwason ang mga makasasala. Mianhi siya dili tungod kay mga matarong kita, kundili aron himuon niya kitang matarong. Nag-isip siya sa makasasala nga walay sala. Kung ang abogado mo atubang sa korte o kung dili siya bakakon, maningkamot gayud siya nga labanan ang inosenteng akusado. Aron makalingkawas siya sa tanang mga gikaso batok kaniya, human nga mapamatud-an nga wala siya sala. Trabaho gayud sa abogado nga mapamatud-an ang walay sala nga walay sala. O kung dili siya bakakon, dili niya palusuton ang mga sad-an. Walay katungod ug walay gahom ang tawo nga ipakawalay sala ang sad-an. Kini milagro nga ang Dios lamang ang adunay gahom nga mubuhat. Ang Dios nga dili masukod ang iyang hustisya ug pagkalabaw sa tanan, nasayod nga walay tawong matarong diri sa kalibutan nga nagbuhat og maayo nga walay sala. Ug mao nga ang Dios nga labaw sa tanan, sa katahom sa iyang dili masukod nga gugma ug hustisya, nagmugna og pamaagi aron nga mapakawalay sala ang mga makasasala. Nagmugna ang Ginoo og pamaagi aron mahimo nga ang dautan makabarog ingon nga matarong atubangan sa Dios. Gidisenyo niya ang sistema nga matratar ang sad-an nga murag wala siya makasala sukad, nga murag wala siya makasupak sa iyang balaod, pero dili maligsan ang iyang hingpit nga hustisya. Nag-isip siya sa makasasala nga walay sala. Giunsa man kaning pagkaunsaan nga mahimong inosente ang dautan apan dili maligsan ang hustisya ug kadungganan sa Dios. Pagkalalom kaayo sa kaalam sa Ginoo. Mianhi si Hesukristo sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Makatingala kaayo kini nga butang, kahibulungan kaayo kini alang kanato nga mga napanalanginan niini. Hangtod karon mga kahigalaan, mao kini ang pinakakahibulungang butang nga akong nadunggan, nga ang Dios mag-isip kanako nga makasasala ingon nga walay sala. Nabati ko sa akong kaugalingon nga kinsa ba ko? Dili ako takos, dautan ako, wala ako ikapanghinambog, kundili ang kahibulungang grasya ug gugma lamang sa Ginoo. Nasayod ako ug nakasiguro nga ako gipakawalay sala at tubangan sa Ginoo pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Giisip ako sa Dios ingon nga hingpit nga matarong ug gihimo akong tagapanunod sa Ginoo ug tagapanunod kauban ni Kristo. Apan sa tinuod lang dili ako takos. Ang luna nga angayan lamang kanako mao ang luna sa mga makasasala. Ako nga dili gayud angayan og takos sa grasya sa Ginoo, gitratar nga murag takos ako. Gihigugma niya ako uban sa gugma nga angayan lamang sa mga balaan, bisan og kanhi dautan kaayo ako. Kinsa may dili mahibulong niini mga kahigalaan, dalaygon kaayo ang atong Ginoong Hesukristo. Karon bisan og katingalahan kaayo kini, gusto kong mamatikdan ninyo nga ang grasya sa ebanghelyo available kaayo alang kanimo ug alang kanako. Pwede nimo kining maangkon higala.
Kung ang Dios mag-isip sa makasasala ingon nga walay sala, nan higala mahimo pod nga pagaisipon ikaw nga walay sala. Di ba mao kini ang matang sa imong pagkatawo? Kung wala ka pa makabig diha kang Kristo niining taknaa, magayod kini ang insaktong pagkahulagway kanimo. Nagkinabuhi ka nga walay Dios, ang imong pagkatawo sukwahi sa mga matarong. Sa laktod nga pagkaistorya, you have been and are ungodly in the sight of God. Basin og dili ka ganahan mo simba sa Dios sa adlawng Domingo, tungod kay wala kay gugma sa adlaw sa Ginoo, sa iyang panimalay ug sa iyang pulong, usa kini kapag pamatuod nga ikaw dili Dios nun. Ang masubo pagayod posible pod nga gisulayan nimo sa pagduda kung tinuod ba nga adunay Dios. Ug imo pagayod nga gikumbinsi ang uban mahitungod sa imong pagduda nga walay Dios. Nagkinabuhi ikaw niining matahom nga kalibutan nga puno sa mga ebidensya sa presensya sa atong Ginoo, apan imong gipiyong ang imong mga mata sa tataw kaayo nga mga pagpamatuod sa gahom sa atong Dios. Nagkinabuhi ka nga murag walay Dios. Ug tinuod gayod, ikalipay gayod unta nimo kung mapamatud-an nimo nga walay Dios. Posible nga naniguwang ka na lang niini nga panghunahuna ug naanad na kaayo ikaw sa pagkinabuhi nga walay Dios. Higala, mao kini ang buot ipasabot sa pulo nga ungodly kung sa English pa. Ungodly, walay Dios. Mumataog sayo sa buntag, maghikay og pamahaw, maligo, mamahaw, mag-ilis, mutungha sa trabaho, muuli sa hapon, maghikay og panihapon, manihapon, mutan-aw og TV kadali, dayon matulog, nahuman ang tibuok adlaw nga walay Dios. Wala gitawag ang Ginoo sa mga pag-ampo, wala mahuna-hunai ang Ginoo, nagkinabuhi nga walay Dios. If you are that kind of person, then the Bible tells you that you are ungodly. Apan ang maayong balita, mga kahigalaan, mianhi si Jesus aron ang mga makasasala maluwas, mapasaylo ug pagaisipon nga balaan at tubangan sa Ginoo pinaagi sa pagtuo kang Jesus. Or posible usab nga lahi pod ang matang sa imong pagkatawo. Regular kang naga-attend sa outward forms of religion, apan naandan na lang nimo kini nga buluhaton, but in reality you have been really ungodly. Bisan pa og nahimamat nimo ang mga katawhan sa Ginoo sa simbahan, sa pagkatinuod wala gayud nimo mahimamat ug mailhi ang Ginoo. Posible nga kantura ka sa simbahan, apil ka sa singing group, pero sa imong kasing-kasing dili gayud tinuod nga nagadahig ka sa Ginoo. Murag activity lamang kining tanan. Murag naandan na lang nimo kini nga mga buluhaton, pero sa panggawas lamang tungod kay sa imong kasing-kasing dili gayud tinuod nga aduna kini pitik alang sa Dios. Ug sa imong kinabuhi wala gayoy gugma sa pagsunod sa balaod sa Ginoo. Well, ikaw ang matang sa tawo nga gipadad-an sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo nga nagmantala nga ang Dios nag-isip sa makasasala nga walay sala. Kahibulungan kayo kini. Apan malipayon akong nagpahibalo kanimo nga available kaayo kini nga grasya alang kanimo higala. Haum lang kini alang kanimo, di ba? Dili ang matarong ang luwason ni Kristo, kundili ang makasasala. Wala siya mianhi alang sa mga taong matarong, kundili aron sa pagpangita sa mga nangawala. Nanghinaot ako nga imo kining dawaton og tuuhan. If you are a sensible man, you will see the remarkable grace of God in providing justification for sinners like you and me. Baliwalaon ba nimo kini higala? Karon matikdi mga kahigalaan nga mao gayud kini ang plano sa Ginoo, nga ang kaluwasan sa Ginoo gitanyag lamang sa mga tawo nga dili takos alang niini. Makatarunganon lamang nga kining maong pamahayag mahasulat sa Biblia. Tungod kay minahal nga higala, wala nay laing nanginahanglan og kapasayloan kundili ang mga tawo lamang nga walay mahimo aron matangtang ang ilang pagkasad-an at tubangan sa Ginoo. Kung adunay mga tigpaminaw karon nga hingpit gayod kaayo nga matarong, wala na sila manginahanglan og kapasayloan. Ug ang atong giwali nga maayong balita sa grasya sa kaluwasan dili angay alang kanila tungod kay wala sila manginahanglan ini.
Kung adunay tigpaminaw nato karon nga magarbuhong naghuna-huna nga sila buutan ug maayong mga tawo, hinaot nga pamalandungan ninyo kini. It's either gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon or nailad mo sa inyong pagbati sa paghuna-huna ninyo nga buutan kaayo mo. Ang balaang kasulatan dili mamakak. Tungod kay klaro kaayo kining nag-ingon, walay matarong, wala bisag usa. Bisan pag magkinaunsa, wala ko ebanghelyo nga iwali sa mga tawo nga self-righteous, umaayo sa pamati sa ilang kaugalingon. Ug dili nako buhaton ang wala gibuhat ni Jesus, tungod kay wala man siya nangita sa mga matarong kundili sa mga makasasala lamang. Kung ako kamong giagda nga moduol kang Kristo, dili kamo moduol. Mao nga dili ko kamo tawgon pa. Ako hinuon kamong hagiton nga musalig sa inyong pagkamatarong alang sa inyong kaluwasan, aron inyong makita nga giilad lang ninyo ang inyong kaugalingon. Tungod kay ang inyong pagkamatarong hugaw lamang nga dinug-an nga panapton at tubangan sa Ginoo. Sumala sa giingon sa Isayas kapitulo 64 bersikulo 6. O higala, undangin na sa pagsalig ang imong kaugalingon. Nagtuo ako nga ang bugtong mga tao nga nanginahanglan og justification o pag-isip nga walay sala, mao lamang ang mga tao nga nakasabot nga sila mga makasasala og dili mga matarong. Nanginahanglan sila nga dunay muluwas kanila aron mahimo silang matarong at tubangan sa trono sa paghukom sa Dios. Saligi kini higala, gibuhat lamang ni Jesus ang gikinahanglan gayod sa mga makasasala. Wala nagtripping si Jesus niadtong nagpalansang siya didto sa cross. Ang tumong niya mao nga ang kaluwasan madawat sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Iyang giula ang iyang dugo didto sa cross aron mabayran ang silot, ang tanang silot sa sala sa mga makasasala nga susama nimo ug sama kanako. And he really saved sinners who come to him in repentance and faith. Karon tan-awa mga kahigalaan, kung adunay doktor nga nakadiskubre og epektibong tambal sa kanser, asa man siya ipadala? Di ba sa mga dunay kanser? Alangan naman og ipadala siya sa mga walay kanser. Ang nanginahanglan sa iyang pagpanambal mao ang mga gitaptan og kanser. Di ba klaro pud kaayo nga ang nanginahanglan og tambal sa grasya sa Ginoo mao lamang ang mga masakiton sa ilang kalag, or sa mas insaktong pagkaistorya, ang nanginahanglan og pagkabanhaw sa kalag mao lamang ang mga patay sa ilang kalag gumikan sa ilang mga sala. Ang pagluwas ni Kristo dili alang sa mga himsog ug buhi nga kalag, kundili alang sa mga masakiton, or more correctly, patay sa ilang kalag gumikan sa sala. Higala kung nabati nimo nga ikaw patay sa imong kalag gumikan sa imong sala, nan kinahanglan nimong madunggan kining maayong balita nga si Jesus, ang bugtong mananambal ug manluluwas, mianhi dinhi sa kalibutan tungod ug alang kanimo. Kung nabugatan ka sa imong sala, ikaw gayod mismo ang tawo nga gitarget sa plano sa Dios sa kaluwasan. Niadtong iyang gi-arrange ang sistema sa grasya, ang mga susama kanimo ang sulod sa iyang hunahuna. Pananglitan og adunay usa ka tawong manggihinatagon nga mo decide nga i-quits ang tanang mga nakautang niya. Klaro kaayo nga ang makabenepisyo niini kadto lamang mga tawo nga nakautang kaniya. Adunay nakautang kaniya og 1,000, adunay 50,000, ug adunay 1,000,000. Ang matag usa kanila hatagan og clearance sa ilang utang ug mawagtang na ang tanan nilang tulubagon. Pero ang pinakamanggihinatagon nga tawo dili mahimong makapasaylo sa utang sa mga tawong wala nakautang kaniya. Sa susamang paagi, ang kapasayloan mga kahigalaan dili alang sa mga tawo nga balaan ug walay sala sa ilang pamati. Ang kapasayloan alang lamang sa mga sad-an. Ang kapasayloan alang lamang sa mga makasasala. Katawanan kaayo kung maghisgot kita og kapasayloan sa mga tawo nga wala nang ginahanglan og kapasayloan, nga pasayloon ang mga wala nakasala. Naghunahuna ka ba nga nawala ikaw tungod kay ikaw makasasala? Mao kini ang rason nganong pwede kang maluwas. Tungod kay giangkon nimo nga ikaw makasasala, ako kang gi-encourage nga mutuo sa grasya nga gitagana alang sa mga susama kanimo. Tinuod gayod nga si Jesus nangita
ug nagluwas sa mga nangawala. Kalipay nako mga kahigalaan nga himamaton ang mga taong nabugatan sa ilang sala tungod kay kalipay na akong imantala kanila nga ang pultahan sa kaluoy sa Ginoo abli pa. Ug nagsaad siya sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37 nga ang tanang moduol kaniya dili gayud niya isalikway. Ang tao nga itom kaayo sa pagkahugaw sa iyang sala mao ang matang sa tao nga gianhian ni Jesus aron iyang limpyuhan ug papution. Adunay pastor nga nagwali sa ebanghelyo sa tugkaran sa usa ka balay ug sa tunga-tunga sa iyang wali adunay mi-interrupt sa pag-ingon, "Pastor, ayaw diri pagwali. Adto ka muwali sa prisuhan kay daghan kaayong mga dautan didto." Ang tubag sa pastor, balaan ka sa imong pamati kay gikumparar man nimo ang imong kaugalingon sa mga kriminal sa bilangguan. Pero sulayi og kumparar ang imong kaugalingon sa balaan nga Dios kung makapasar baka sa imong pamati. Ang problema man gud sa mga tawo, mga kahigalaan, ilang ipaubos ang standard aron mo gawas nga matarong kaayo sila. Apan ang Dios nagaingon, walay matarong, wala bisag usa. Kung dili ka makasasala, unsa may labot nimo sa manluluwas? Ang tambal alang lamang sa masakiton, ang pagkabanhaw alang lamang sa patay, ang kapasayloan alang lamang sa sad-an, ang kagawasan alang lamang sa nagapos, ang pag-abli sa mga mata alang lamang sa mga buta. Unsaon man nga ang manluluwas ug ang iyang kamatayon didto sa cross ug ang ebanghelyo sa kapasayloan dangpan sa usa ka tawo nga matarong kaayo sa iyang pamati. Kinahanglan nga mabati niya nga takos siya sa paghukom sa Dios aron siya modangop kang Kristo. The sinner is the gospel's reason for existence. And you, my dear friend, to whom this message comes now, if you are under-deserving, ill-deserving, hell-deserving, you are the sort of man for whom the gospel is ordained and arranged and proclaimed. God justifies the ungodly. Gusto kong klaruhon kaayo kini. Hinaot nga nabuhat na nako kini. Pero bisan pa og tataw kaayo ang akong pagpasabot, ang Dios lamang gayod ang makaabli sa mga mata sa usa ka tawo aron makakita siya sa kamatuoran. Ug kung giablihan na sa Dios ang iyang mga mata sa kamatuoran, sigurado akong mahibulong gayod kaayo siya nga ang kaluwasan alang di ay sa mga susama kaniya nga dautan ug makasasala. Hinaot nga naagda nako karon ang mga tawo nga walay nakita nga matarong sa ilang kinasuluran. Mga tawo nga nahadlok, walay nakita nga basihan sa ilang kaugalingon nga pagadawaton sila sa Dios. Hinaot nga hugot silang mutuo nga ang atong Dios nga puno sa grasya makaluwas ug willing nga modawat kanila ug mopasaylo sa tanan nilang mga sala. Dili tungod kay matarong sila, kundi tungod kay maayo siya, maayo ang Dios, maayo si Kristo nga manluluwas. Higala dangop kang Jesus, makaluwas siya hangtod sa kahangturan ug sa hilabihan gayod kanila nga moduol sa Dios pinaagi kaniya. Jesus Christ came into the world to save sinners. Forgiveness, my dear friends, is for the guilty. Ayaw sulayi ug make up ang imong kaugalingon aron mahimong maaniyag ug ambungan at tubangan sa Dios. Tungod kay imposible kini. Come to Jesus Christ just as you are. Ug aron iya kang dawaton. Apan dangop kaniya ingon nga manluluwas nga nag-isip sa makasasala nga walay sala, pinaagi sa pagtuo sa iyang dugo nga giula didto sa cross alang sa kaluwasan sa mga motuo kaniya. Adunay istorya sa usa ka pintor nga nagpaint og realistic picture. Iyang gipintura ang iyang syudad. Giawat niya ang mga buildings, ang mga kalsada, ang mga nagkalain-laing mga tawo ug uban pa. Karon adunay street sweeper kining tigsilhig sa mga kalsada nga ilado kaayo sa tanang mga tawo. Ang hitsura ni ining tawhana rugged kaayo, buling og sinina kay street sweeper man siya. Gusto siyang i-appeal sa pintor sa pagpintura sa iyang painting. Mao nga iyang giingnan ang maong street sweeper nga, "Ako kang suhulan kung moadto ka sa akong studio aron akong mapintura ang imong hulagway." Mao nga pagkaugma, misayo siya og adto sa studio kay aron dili siya malate sa pagpanilhig sa mga kalsada. Pero wala madayon ang iyang pagmodel ni adtong buntaga sa studio sa pintor
Tungod kay limpyo man kaayo ang iyang hitsura, formal man kaayo ang iyang gisuot. Giingnan na lang siya sa pintor nga, balik na lang unyang hapon. Gusto man gud akong i-capture ang imong pagkamaninilhig, dili ang imong pagka-formal. Mao nga balik na lang unyang hapon. Mga kaigsuunan, mauusab kini ang mensahe sa ebanghelyo. Dili dawaton sa Ginoo ang muduol kaniya nga naghunahuna nga limpyo ug balaan kaayo siya sa iyang pamati. Ang dawaton sa Ginoo ang mga makasasala nga miangkon nga sila makasasala ug wala nagpakaaron ingnon nga sila balaan. Naman ko'y mga tao nga naghunahuna nga maningkamot sa ako nga malimpyuhan ako ang akong kalag aron dawaton ko sa Ginoo. Higala dili gayud ikaw dawaton sa Ginoo kun mao ka na ang imong buhaton. Ang dawaton sa Ginoo mao lamang ang mga taong nagpaubos sa iyang atubangan sa pag-ingon, kaluy ug luwasain taon ako Ginoo kay makasasala ug hugaw ako. And the Lord Jesus Christ will totally save you at once if you will come to Him just as you are. Duol sa langit ng Amahan sa imong pagkaikaw, sa imong pagkamakasasala. Hugaw, itom, dautan, hubo, dili takos nga mabuhi. Dangop kaniya alang sa iyang dakong kaluoy sa makasasala nga susama kanimo. Ang giingon sa Isaias Kapitulo 1, versikulo 18, ngari kamo ug maghusay kita. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo. Bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Ug kun moduol ikaw kaniya higala, ikaw nga makasasala, pagaisipon niya nga ikaw walay sala. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausapa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa Kanyang kapatawaran at awang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa Kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.